Hi, hello. Mayong adlaw sa tanan. Yan usab ang atong drama. Kung ako ang pasultihon, lalaki niya atong magtatampo ng ngalan og si Drake. So, problema kay siya siyang asawa kay arang man ka yabag. So, naitaw nga nagpatabang sa ilaha nga unsaon pag fill up sa form kay mag-loan lagi ang aron makabayad sa mga utang. So, sige tinintuhan man na siyang asawa og pa-answer. So, gisulong gid taon siya sa ilahang balay kay naputla naman gyud sa tubig ug kuryente. Tungod sa wala ma-approve nga loan kay dili mao ang detail nga gisulat. So mao kato ang sugilanon ni Cedric uban ko ninyo sa pagpaminaw diri sa karon ako ang pasultion. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog ko subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa matag upload nako kada adlaw. Salamat kayo ato nang isunod ang maong drama. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama! Kini pa ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama, awhagog ka mo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama. At magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Cedric. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Cedric. Kini ako problema bahin is kabaldita o kayaw-yawan ng akong asawa. O kung nga nung na problema ko aning iyang kayaw-yawan, ingon ani bagod ang nahitabo. Dahil draw, kanta-kanta tabay ha, kanta-kanta ta. Natapos nanik mo, pero sa rin nas nanik. Tidak sa din nanik, kaya lang, di ka kaabot ni. Bubo kinagtili ang manok. Di larga no. Yeah, sano, kitang duha pa isano. Sano, bisa ka sa tama istranyo. Sano, kinsa pa ba ang magtinabangay, ang mag-inunungay, kita lang sano. Sano, bisag asa tanggapita. Sano, bisag unsa pang urasa. Sano, sano, sangpitang sano. Basta ikaw, basta ako, o kita sano. Sano, unsay ako maoy imo. Sano, unsay imo maoy ako sab. Sano, sano. Wala sobay. Ay, daray, sano. Kung parte na sa gugma. Sano, No, maulay diferensya. Sano, unsay ako maoy ako sa ano?
mo biyan. Bida sa sinani. Ay, sabog-sabog diyan. Ay, kimo. Kuwaon. Yamang kwaon ang lirik ni nani. Kapuyan. Ano ba, siyang naginig, nagkabihag yan manok to domingo. Okay na to, okay na to. Nandun ka ba? Palahi ba? Yabag. Bongos ito. Palahi ba? Pang-reels na ba? Sa, nindo to. Musikat sad mi ani. Sikat, kay yabag mo ngay mo. Yan bago taon. Gay, o saban? O sa'yo na una ni mo, ha? Saan, balik ko na itong video. O siya. Aron na ako'y pang-reels nain. Okay ra. Atong ta pangusumo ni niya oy. Musika ta ni, bro. Musika ta ni. Sikat oy. Punaan ni mo, abi ni mo, pre. Pre. Punaan ni mo ang problema, oy. Mapay problema mi aning babay. Munas ginhawa gili na mong tago-tago karon sa mo ta mo problema, ha? Di may katago ani ung mo video-video ka nang kanta mi. Di ba? Anong day, pre, Cedric? Ang misikat naman musikat mi og mahitabo na nga imo mong videohan labi nag viral mi. Oh, Unsaon lang daghan kay mga babae nga maggukod mo Pedro, di ba? Saba ka de, pre. Bisag di po mo videohan, pre. Nagkanim kinaguko ninyo. Gipablatter mo ganimo. Sige. Sige pa blatter. Blatter mo. Nagkaman nagukod lagi na to, pre, pero kasagaran maningil lagi. Abi ko katong design sa news mo ipablatter ka. Okay na di size oy. Abi dai. Kau sa Maamong sa tanim mo, Droy. Sige. Ito pe. Kanta ta ko sab. Atak usap. Ay na lang oy. Kay kapoy kayo. May yabag sa kita. Sa wayon tani. Bilig kay kunyo, pre. Murag kato yung inyong kanta, ma. Murag katong sikat nga singer. Kinsa ba? Katong si St. Peter, Paul, and Mary. Kato bang nagkanta sa Puff and the Magic Dragon? Katong kanta nga. In the Magic Dragon. Dili na St. Peter, pre. Di na St. Peter, binagabaan. Peter, Paul, and Mary. Di ka St. Peter. Butangan mo St. Peter. Mura katong St. Peter, punerarya na. Mura wisingin punerarya na. Beda sa day. Ay, lagi ka na ba? As kabilibag gina ko ninyo, pre. Tanan akong bilib. Nahurot. Karaan na, pre. Kerang. Karaan. Pero mas kuyaw ginis Pedro, pe. Kung mauna yung kanta. Dro, di ba? Kay, kung ano, mitsurista ni siya. Matsurista naman eh. Kantong pagkabatsur gali sa una gani nga, na-champion ni siya sa Wiwi Jamboree panahon pa 1945. Ayaw ko na papuntaw na ulit. Mas kuyaw ni Sparisid, Rick. Kay napilis unag sing contest. Siya rang usara, oy, nasikan, oy. Siya rang usara, nasikan. Paita sa Nasikan. di man makita. Ibag na ko, pre. Di man makita akong kontra. Kay pag kamera, ako rin nakita. Kay sinanik, di rin masupo. Di ba siya tuhod ko, bubukay sa nik. Tinar, seriously. Ay, bida. Ika hurot bilib, pero bida. Nya karon, liib na siya ka na. Butbut, sinigin mo, pre. Tinuod na, pre. Bida, Kung sa sikreto ni mga anak, pre, tudloin mo, kung sa sikreto ni mga. Sabi mo, pre. Ako sa una, lain mo ko kumukanta. Kung saan kanta, pre? May kanta ko sa kadang una, kaning kanta na ko piyong-piyong ako mata. Pinaping-ping mata yun. Nga kay para ma-feel yun ako. with akong action kanta. yun, with action. Mao na diya. Dayon? Dayon, ha? Ang sabi siyang kanta ka kanang piyong-piyong kanta, pre. Nya nga akong gikanta tong higayuna. Katong hindi kita malilimutan. Di kita insad piso na, pre. Hindi kita malilimutan. Hindi kita malilimutan. Hindi kita malilimutan. Nindo takata, pre. Kaya parehara lyrics tanan ba? Sentimental mo, eh. Way sabusab, way buka-buka mata, pre. Unsa wa pagbuka na ko kumata, wa na tao. Wa na ngulim nga tao. Kay hindi kita malilimutan ra may lyrics. Mga sunod, kanta gani mo. Ayaw yun yung piyong-piyong yung mata kay di mo kita umboli mga tao. Liman ka alas 9 gabi sugod kanta, human alas 2 ka down. Mo pay pagbatas mga tao. Marti lyrics, pre. Mura. Way ora, hindi kita Kidort mo, pre. ay bugnaw kay kutingog sa una ay forbida grabe kayo. Nga di Ito, ba, bro? tinuod na, oy. Mo nang, sus, manong gani mig kanta sa una. Mag-jacket ko daan, oy. Kay, di pa gani siya magkanta. Buti mabugnawag yun, ano. Bugnaw kay ni siya. Pero init kay- init- Mag-jacket ko, kitugnaw kay kagtingog, pre. Bugnaw bitaw.
Mama, pre. Karon nang una. Wa pag siya mo kanta, wa kakurog-kurog na kong takigan. Pero, ang ubay, Fredo, busaon mo ng init kay bugnaw kayo. Mga dili kayo mo kumukantag maayo kay saon nga kini lagi bugnaw tag tingog lisod bang kayo. Lisod kay na bugnaw kag tingog ya mo kanta ka. Ay sos Ginoo. Ay pero gaba. Mura akong biliban. Pero gaba lang mo way labot Ginoo. Si Drake, gusto na mong but-but habi. Ay. Paglungag na kay hapit natin paniud to. Bugnaw kay ko tingog pre pero kaning ako asawa pre. Mas bugnaw tingog pabinawa. Pre, giyal mo ran, di garbi kay but-but man. Kadungo ko siya, kurog di ko, mas bugnaw ni. Pagkidot, lupi ko, takigan ko, ani, bong awa. Pauli na ba? Awa na, nanaday! Boli na ko, day! Unya, una lang ko ninyo, pre, ha? Sige, Porbida. kakaroon sa pre. Nililis siya kamaong pasiga sa stove tao na mo. Sige, arit ako, pre! Bida. Katong isang adlaw, ingon siya, magbuga siyang kahoy para sugnod. Karon, may stove na. Dali, Aragon. Hay, pagkakidort ni mo, pre. Oh, unsa man taon kain, unsa. Nawa naman imong respite di rin ako. Respite? Respeto. Usay way respeto. Ay, beda. Naibaw na siya ginuminom dito. Pason begitan niya. Nga sa may gusto nimo? Parad-an ta kag suwat, napapaulion ta ka? Hanggaw bisnaw Eh, nimo. bida sa nimo. Yang ako ba, di ko ni mapaspason dito. Uli, bida ko. Lain ka na paspason ta. Api pa na sa akong mga barkada. Aljar ko nimo. Hanggaw, wa ti ka andira oy kanahan. Ay, so, sayaw lang apas-apas. Bida, ayun lang tanang, di andiron. Kadiadto mo yun nga. Bago pa kasal, imo rin tang iladilaron. Sa ilad-ilaron, giyon sa tamang kunong ka sa pag-ilad, aber. O, di ba, maingon kang virgin pa ka, ha, di ba? Mo na hinungdan pakaslanti ka, ha? Kay maingon ka nga, wapay tao, nakahilabot na ako, virgin pa ko. Pero pag umas ng kasal, bida, mura lang toothpick tao nga kuha tao no isa. Hanggaw, mo, pag humasa tong kasal, pwerte ni mong hubuga, og tungod sa imong kahubog, dito ka nisod sa kwarto sa kong lula. Dito ka nisod sa iyang kwarto, unya imong gijerjer. Ay, masalamat ka. Kaysa imong gibuhat, may bunga og maayong resulta. May ugwa pa, ipapriso ta na ka. Kasi resulta, ha? Kaya nga no, unsa man di kayo maayo atong resulta, be. Tungod sa imong gibuhat, nakaihi og tarong slula. Mo rin pahiyo pirmi mo lula din ako. Karon pagkakabantay di ay, Karon, ha, karon. asukad ato, pinangga kay ka. Baga agigin mo na Kaihi, eh. Kung wa pa kaihi akong lula, priso na unta karon. Sa! Amo itong mutuo ako sulti sa akong asawa taon kay mura itong istorya na to niya. Di ko kabutan na kay nauli naman yung lula sa probinsya. Amo tumor ba ka to para mabutangal ko sa unya. Masaw ka. Akuan kanang manam kong lungag. Unyog ba nakaglungag? Mulakaw na di ka. Unsa man nato ng kanon? Lanlanon ta na. Pagluto niyag sudan. Apaita sa nimo da probinsya. Ayaw sige reklamo si Drake. Kay mao baya na isaad nimo nako ha nga konsugton ta ka buhato nimo ang tanan. Unya, ha? Naday tanan, pero mamili ka. Ano unsa ba taon? Unsa Pagluto sudan. Wala gi. Kapoy nimo. Ayo! Uy, Perkanor. Ako sa kariyos, Perkanor. Ay, ako na. Hagdong ka na sa inom, ana. Di ra ba kay bang balibad? Ako ray atubang. Oy, Prekanor. Say ato, pre. Kaning kasugo mo ko ni Ma'am Tiliang Mariba nga magpatabang ko no siya kon fill up ani form kay may application loan unya nay press lagi may guway grado lagi taon in English mo kining naa din ni maglisod taon may maunang patabang ta may mare. Ay, sus, wala problema, pre. Dali, sud, pre. Artong fill upan. Dali, pre. Lingkod, pre. Salamat mare, salamat. Kining ikaw lay suwat, pre, ha? Isulti lag kung sa mga pangutana kay tudluan ta kaon sa ibutang, ha? Pero ikaw lay suwat kay bati kay kog agi. Basik di niya noon na ma-approve. Ako'y makaingon ana. Sige mare, ako lang suwat mare. Oy, pre Ronak.
O, di abligi ka. Patabang. Pero na. Patabang ko, pre. Patabang ko, saan nga fill up aning form per loan ba? In English mo kundi. Kamo, kani, pre. Ay, pre, ay na lang. Ay na lang, pre. Ako na'y bahala, ana. Utro po ng way grado. Sige, pre, sa may pangutana diha. Kuan mare, region. Region, kuan na. Unsay imong, kuan, tinuhuan. Katoliko ba o born again? O di ba iglesia? Katoliko mare, butang. Ibutan dia katoliko. Extension mare, sama ng extension. Extension. Ay, gipangutana ka diha kung kapila. Pila ka buok inyong extension na bay. Ay, usara man O, mare. ibutang diha usa. Street. Street? Street mare. Street. Gipangutana diha kung straight ba og buhok ang imong asawa o kulot. Kulot man mare. O, ibutang diha kulot. Dependents. Dependents. Ay, nagbutang ipre. Kay depende raman nimo kung tubagon man nimo dili. Mo nang dependent. Kani, usama ning kuan mare. Tin number mare. 10 number. Ibutang diha 11. 11. Oh, kay sunod sa 10, 11 man. Citizen mare. Citizenship. Ibutang diha senior. Pero, wa pa man ko magsasinta mare. Wa pa kay 60? Wa. Wa pa kay 60 pero naaman ang imong naa naman kay junior, di ba? Oo, na ako'y Na kay junior, di ba? Na ako'y kamanghuran, junior. Oh, di senior na ka. Okay, Oh, senior. Oh. Sakto ba ni spelling, Mare? Kana, asa ba? Oo, sakto na. Orsa yung labor, Mare? Labor, sani? Gipangutana diha kung nanganak ba si Mrs. nimo, normal ba o cesarean? Normal man, Mare. Ibutang diha normal. Okay, normal. Sip code. Saan sip code? Sa gitrabahoan na ni Mari. Ipangutana diha kung pila ka buok sip-sip sa iyang gitrabahoan. Daga, Mare, oy. Sobram sila na po, guro. Ibutan na diha na po ka buok. Mga kauban man gud niya mga sip-sip mo ng zip code. Purpose, Mare. Gipangutana diha kung nakapurpose ka ba ni Mari sa wa pa mo kasla. Oo, siyempre. Ibutang diha yes. Di apay usamari, sex. Sex. Gipangutana diha kung kanus ang katapusan ninyong sex ni Mari. Gabi, Mare. Butang diha last night. Wa na, Mare. Salamat, Mare. Human na rin. Sige. Siguro na nang approve. Ay kabalak ka, Mare. Approve ka nino, tagaan palipay, Mare. Pila da inyong loan, pre? 20 mil, Mare. Maria, lamat kayo. Ako lang pada ni Maria yung malutsan na miyan ni Maria. Sige, okay. Pre, Cedric, pre. Aris ako, pre. Salamat kayo, pre. Nindot ko ning makasilingan tag mga graduhan ba. Salamat kayo, pre. Maria, salamat kayo. Sige. Aris ako. Amping. See? Kita ka, ha? Mo na gitawag og racket, diskarte, para makakwarta. Og mulusot to, awa na, paldo na. Paldo sa imong mata. Porbida. Ano, day ka? O, yun sa'yo problema ni mo. Kaya nga ha? Sakto dito yung mga pagtudlo taon. Sabay sa'yo pa to, eh. Diba? Ibawar na ni mo. Paldo sa mata. Puhuay mo na, puhuay. Oy, say, pantay ba ito makakwarta ko, ha? Pangayo yan ako, ha? Pangayo yan yun ako. Ano? Puting luuyan ang gusto ko kumpare. Ay, taon siya magdahom nga sayop to. Kay walang gitaon siya grado niya. May tukom siya sa kong asawa taon. 5 katong 6 last night. Porbida. Cum laude nga may job ay pagkabugoon sa gamay ba. Sa kakahaka bitaon niya akong asawa. O niya? Naon sa kada si Drake? Bida. Uwaw ko kay nagpaalig-alig ang kambaw kaptubag sa mga taon sa permission sheet taon. Pero sus, layor kay mo matubag taon. Taka lang ka. Si pataka, uy. Okay ano, ha? Wala ka kibaw. Ikaw ba, day mo na? Ha? Ayaw palig-alig taon?
Nahibaw ka kung sa kinanglano ni Parikanor, kwarta, putlanan silang suga o tubig. O maura taon to'y solusyon taon nga, dili taon sila maputlang tubig, o bulusot, ang ilang i-apply ang loan, mabayra ng ilang tubig o suga. Usa pa ka bro ba to ilang giluta, takam lang kagtudlo ato yung mga pangutana dito. Taka man lang ka, uy. Ini kay bao nila nga, katong imong gipang tudlo sa iyo to, pangandam lang daan, kay labi siguro, sulngon ka disbay. Ah. Saon di ka, bahala ka rin. Di ko mapil-apil. Bahala ka. Di ko makapil-apil. Unsa? Mura, kau siya! Gawad na muna! Nimal ka! Naputlan mig tubig ko sugat Dong, ko nimo. kinsa ron? Bahala ka di. Matay na! Tanah. Kinsa ba? Spray ka nun. Suko kayo. Kay putlang kang tubig suka. Wala to ba nga dito? Ha? Sakto to imo gipang tudlo ato ba ka? Di ko mahilabot. Bahala ka niya. Dong. Gawas sa to dito, ha? Ayaw Dida. Take face mo ka. Bagka mo kang naong, ha? Rayna ka sa mga kabuang. Sige, gawas sa dito. Gawas sa mo na. Dong, Cedric, Bahala ka niya mo na! Gawas na muna! Ha? Pagkakunaon! Gawas sa... Mga buko! Gawas sa... Gawas niya! Gawas sa dito! Gawas sa... Lagi ko! Ano? Mao ni resulta ron kontrahan akong asawa taon sa resulta siyang mga binuang ba. Ay ba ako sabot siya to pero binuang nga lagi niya sa Prikanor. Di pasulti. Mga saba pag ditso ko nimo padlungon. Karon usaw naman ron ni. Ha? Ngumurag buki ba taon to sa Prikanor taon. Pero usaw sa kasuhan no og ikiha niya. Karon akong asawa taon wanay gawas-gawas ba eh. Usahay matago pas babaw kita mi adlok taon kay mauwaw na. Usa man ako bato taon na akong asawa. Ate Pres, palihog, asawa mo yung katabagi ko, be. Bam, tabagi ako sa itambag ni mo diha sa imuhang mga verso sa Bible, bam. Be, usa man kung kamoy pasultihon, Cedric.